Sa video nga gi-share ni Randy Estrella sa nahimong epekto sa magnitude 7.8 nga linog sa General Santos City, makita ang nangatagak nga mga sementadong parte sa building ug malls sa syudad. Nalusno ang school building sa Notre Dame University. Adunay mga sakyanan nga natagakan og debris gikan sa mall. Sa report sa Office of Civil Defense as of 6 AM June 9, 2026, 37 na ang kumpirmadong namatay, 487 ang injured ug upat pa ang missing, kapin 4,000 ka mga pamilya ang na-displaced. Sa mga pasilidad nga nadanyos, hapit 2,000 na ka mga balay ang apektado, 117 sab ka mga pasilidad sa gobyerno ang nadanyos ug 6,000 ka mga pampublikong eskwelahan ang apektado. Gipangunayan mismo ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ug dunol og assistance ang mga 295 ka mga pasyente sa Dr. Jorge P. Royeca Hospital na naapektuhan sa linog. 10,000 pesos ang cash assistance ug ipanghatagan sab sila og ready-to-eat foods o family food packs. Gisiguro ni Secretary Gatchalian nga adunay matunol nga assistance sa gobyerno sa mga labing apektuhan sa linog. Dako ang pasalamat sa mga pasyente o sa ilang pamilya ngadto sa DSWD nga milantaw sa ilang sitwasyon. Paul Palacio, Newsline Philippines, stay safe.